Ninduta sa panahon karon oy. Asa man to ko mga kauban oy. Mangisda day ko karon bay kay wala na sudan sa balay bay. Sakto kayo kay mo pay pagpalit sa kong fishing reels o fishing rod. Tapos nagdala po kong sudlanan sa isda. Daghan kay kong mapingwitan ron. Malipay gyud si mama karon ining uli bay. La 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 la. Hoy, Pipot, asa ka? Mangisda ko oy kay para naisudan sa balay. Muuban ka? Sige ra, mapas ra ko niya. Sige, diris ako. Bang! Oh, mamingwit si Pipot bay. Napay dala box bay. Nindot pa kayo ka ng pingwit. Mura bayag magakuha. Nakukuha man siya kumala. Ina ni mo takloy. Basher mo kay katakloy. Tanangan bitaw na itong makakuha. We, kahawad na ko da. Katong ana-ana sa Facebook, sa ana-ana sa TikTok. Kahawad na ko da. Sa Facebook man to, lahay man ka. Lahay man ka. Bisan pag pingwiton tamong tanan. Tanaw na itong makakuha ka. Makakuha daw. La la la. Hoy, Pipot! Oh, Ano ka? mamingwit. Eh, wala na may sudan sa balay. Di asa pa? Oh, di asa pa. Wala naman dito magugikan, wala na may isda dito. Naa, magani daw. Namayabas naman gani ko kay wala isda dito gani. Naaman ba? Testingan ganina ako dito ah. Ikaw wala. Juan, ako kuha ka. Basta dito nakugikan. Bahala mo oy. Bang! Hindi pa kay Juan bay kanang taga. Di dito ka kuha siya karon. Malibang gaay ko bay. Okay naman siguro diri, wala bitaw tao. Bang! Ay, salamat. Dako na jud akong kabaw bay. Oh my God! Wow! Asa ka to naminit si Pipot ba? Bantayan na ako bay basig makuha siya. Akong kuha niya kuha. Ninduta diri mag-fishing bayan! Butang Bang! ba na ko, be? Ingon-ingon pa sila ba? Nga wala daw isda. Dili na tinuod, oy. Ako gani, testingan ako ha. Testingan ako, first class. Bang! Pas-pas mo na yung kung kababay mo, ning dalira mo dako. Kalo, manipay. Pero okay ra ni ay, kaya ana ni Lord. Kung unsay mong iatak, dawaton. Sige, okay na ni ay. Kuyawa po na kukuha, oy. Dili isda, bay. Mga sinina, bay. Mga butang. Pero okay na ni ay. Managa pa dyan ko, bay. Kadagan pa kay kukuha. Makuha karon ni isda na dyan yung sunod ba? Sure ko. Manamang ko diri, ano? Diri na po dahil ko sa pitas, bay. Bang! Lisudan ito pulong taoy. Karpa! Ala, short ba ni Bay? Original pa yun! Magamit na ako gyapon ni Bay! May kaduha nga income! Ninduta ni nga short ba yun, Bob? Bob Maayison! Ala, ninduta ni Bay yun! Ibutang gyapon ako ni, kay Gracia magyapon ni Bay! Mag-last pa na ko bay para dagan kay kukuha para isda na ang sunod ka na akong nakuha. Ini, last na ako ni nga burak bay. Sure na dyan ko. Karpa na dyan ako makuha karon. Bang! Sakto siya ba? Butang sana ako niya kung bag be. Murag naarang ito si Pipot 3 ba? Huwag lagi na, di ba sa tubangan makunagit bay? Binuang man yung bag na put bay. Galaw-gaw, asa din sila gikan bay? Din gikan akong napingwitan bay. Kabuang ko na yung ano yung lahi man akong mga kuha bay. Imbis isda akong tuyo bay. Daw, abrihan na ako. Oh my God! Ay! Sipot! Muli na ko bay. Paldo na ko ay. Bahala ng isda niya mo. Palit na ko sa palengke. Fights na ni bay. Muli na ko bay. Ninduta sa kong kuha karonoy. Bahalag dili isda. Basta bag na original. Nya, cellphone nga iPhone. Tapos kalo nga original. O shirt nga Babson. Okay na kayo to bay. Muli na ko ay. Paldo naman sad ko. Bye bye!
kwarta bay. Ana pa sila bay nga wala daw makuha dito. Naa dito di ay dagan di kayo to bay. Paldo ba jud? Mau cari ka. Nawala kung kalo pati yung kung mama ito. Original rabat yun. Ako akong bag nga nasunod cellphone iPhone. Mama ninyo kay background kalo. Ako kay short. Bonk. Bahala na wala isda. Basta kay paldo.